Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios, kang paghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
pag-ampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan og magkaagak. Ayaw pagpahilayo kanamo, ug patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagdayeg kanimo. Pasaylua ang among mga sala, ug iuli kami nganha sa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Didto sa kamingawan, nagbagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pa hinuon kung gipatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto. Kay didto makapahimulos kami sa mga karne og makakaon og pan, kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan, aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan ako pan alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw, kinahanglan manggawas ang mga tawo, aron pagpanigom og pan, nga igo lamang ni anang adlawa. Niining paagiha, kasulayan ko sila, kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita, ingna sila, nga inig kasawomsom na, makabaton silang karne, o sa pagkabuntag, madawat nila ang tanang pan nga ilang gikinahanglan. Unya, masayran nila nga ako ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Ni anang pagkagabii, mitungha ang mga langgam nga buntog, nga milukop sa tibuok kampo, o sa pagkabuntag, dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis og puti, ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kun unsa kadto, o nagpangutan anay sila, unsa man kini. Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo, aron niyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Ang tanan nga among higdugan og hibaluan, ug ang gisugilon kanamo sa among mga katigulangan. Among isang yaw ngadto sa kaliwat nga umaabot. Ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo ug ang iyang gahom, ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat.
Gisugo niya ang kalangitan sa taas, ug ang mga pultahan sa langit iyang giablihan. Gipaulanan sila niya ug mana aron ilang kanon, ug gihatagan sila sa langit nung kalanon. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Ang pansagamhanang gikaon sa mga tawo, gipadad-an sila niya og kabuhong sa mga kalanon. Gidala sila niya ngadto sa iyang balaan nga yuta, ngadto sa kabukiran nga nadaog sa iyang tuong kamot. Gihatagan sila sa Ginoo ug pan gikan sa langit. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo sa dili pagkinabuhi sama sa mga pagano, kansang mga hunahuna walay hinungdan. Apan dili kini mao ang inyong hikatunan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya, ug sa inyong pagkasumusunod niya, gitudluan kamo sa kamatuoran nga anaa ni Jesus. Busa hukasan ninyo ang daang tawo nga maoy hinungdan sa inyong dautang kinabuhi kaniadto, nga gilaglag sa malimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglan nga bag-ohon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing o mga hunahuna. Isulob ninyo ang bag-ong tawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway, nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong o balaan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mananga kaninyo. Manausab kani. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Daw ikaw o Kristo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala dito ni ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagana nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, niingon sila kaniya, magtutudlo kanus ka pa miabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sapan ug nabusog ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago
alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga muluntad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagruha ang ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana dito sa kamingawan, sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Sa Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan nga gikan sa langit. Ang akong Amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanao gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili gayod gutumon. Ang mutuo kanako dili na gayod uhawon. Mga igsoon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kanatong tanan, mga igsoon. Atong nadungog sa atong mga pagbasa, may tungod sa gugma sa Dios o sa iyang katawhan. Kung tanaw nato ang mga pagbasa, ito bitang namatikdan nga na katawhan, panon sa katawhan, gitawag sa Ginoo aron mupanaw gikan sa kaulipnan padulong sa kagawasan, gikan sa pagkamakasasala ngadto sa pagkamatarong bulahan. Unang pagbasa, ang mga Israelita gitawag o gidala ni Moises ngadto sa kamingawan, pinaagi sa gahom sa Ginoo, padulong sa dalan nga gisaad sa kagawasan. Kung ulipon sila sa Ehipto, padulong sila ngadto sa gisaad sa Ginoo para sa ilang kagawasan. Sa Ebanghelyo sad, makita nato nga naay mga tao nga nangita ni Jesus. Ug sila mipanaw og hikaplagan nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw. Yeah, there was an exchange of questions and answers. Makita nato unsay tubag ni Jesus, unsay mga pangutana, unsay mga concern sa mga tao nga nagpanaw, mipanaw. Unya sa ikaduhang pagbasa usab, San Pablo nagpahimangno nga sa atong pagka-Kristiyano, usbo na unta nato ang atong kinabuhi. Diha na ang sukarana nato mao ang kinabuhi ni Kristo. Dili ang pagano nga pamaagi. Hibaw man ta mga igsoon nga kining pagpanaw sa mga Israelita, usasad ni ka pananawon, nagitawag kita sa Ginoo
gikan sa atong pagkamakasasala padulong sa atong kagawasan. Di na ta makasasala kundili gawas no na kita isip mga Kristiyano. Apan sa atong pagpanaw diha sa kamingawan, dili man siguro maingon nato watay panginahanglan. Gutmon gyud ta, uhawon gyud ta. Physically, materially, gutmon gyud ang tao. Kay sa pagpanaw niya, gikan sa iyang gigikana, naa siya naandan, o niya gusto niyang usbon ang iyang kinabuhi, ngadto sa kagawasan, diha in between, daghan tag panginahanglan. Kung mupanaw gud ta, gikas balay padung dinhi, naam gyud tay kinahanglan. Una plite, o energy nimo, o tubig para maligo ka padung ka dinhi, no? Mangandam, no? Sa inyong pagpangandam, kay moanhi mo Santo Niño, o simba, naagyo yung mga panginahanglan. Ang kining mga panginahanglan, gihatag na nas Ginoo. Ang Ginoo mo'y nag-provide, anak. Muna, pasalamatan nato ang Ginoo, kay sa atong pagpanaw, padulong sa atong kausaban, nag-provide siya og gikinahanglan nato. Siya mo'y naghatag sa mga butang nga gikinahanglan nato sa atong pagpanaw, padulong sa atong kagawasan. Dinhi sa Eucharistia, sa atong pagmisa, dinhi gipadayag sa Ginoo, pinaagi sa iyang anak, nga siya mao'y pan nga gihatag sa Ginoo gikan sa langit. Ang pan nga muhatag og kinabuhing dayon. Ang Eucharistia, mga igsuon, milagro. Laliman kag pan nahimong lawas. Ang bino nahimong dugo. Kung dirita sa Eucharistia, kung seryoso gyud ta bitaw sa atong pagtuo, naagay milagro nga nahitabo dinhi sa maong Eucharistia. Kay di naman na siya pan. Ang atong dawaton, mao si Kristo, ang iyang lawas, yung gihatag niya nato. Apan, isip mga Kristiyano, sumusunod, ug naay pagtuo ni Kristo, nga siya ang pan nga muhatag og kinabuhing dayon nato, kinahanglan unta mausab ta. Mao man ni hagit sa atong pagka-Kristiyano. Human sa usa ka oras nga selebrasyon nato sa Eucharistia, unsa may epekto sa atong pagdawat sa lawas ni Kristo. Ang tinuod nga Dios gidawat nato para kita mausab. Apan kung nagsigilan tagdawat, unya wa nato patalinghugi ang mga pulong ni Jesus para sa kagawasan nato. Sayang kayo. Sayang kayong perfume nimo para mag-andam ka padung dinhi. Sayang kay mong plite. Sayang kayo mong pamustura. No? Inighuman sa misa, na libak dito, libak dire. Ang imong kapuot ka na bitang hate nimo sa imong silingan, naalang gihapon. Muni pamaagi sa mga walay Diyos, kanang magdumot. Pero kung Diyos nun ka, pangayoon na to ang grasya sa Ginoo aron mausab kita, dinhi sa Eucharistia nga dawat nato si Kristo. Pag human sa misa, atong paningkamutan, nga nausab ta, pinaagi sad sa grasya sa Ginoo. Nga mituo ta, nga kining atong gidawat si Kristo, nga mugabay nato, mukuyog nato, kay siya ra may gamhanan, siya man ang grasya nga atong gidawat sa atong pagpanaw padulong sa atong kausaban ug kagawasan. Kay kung karon makasasala kita,
Nangayo tagpasaylos Ginoo pagsugod sa misa, nga unta pasayloon kita sa atong mga sala ug dad-on kita ngadto sa kinabuhing dayon. Mo ni atong opening, nag-prayer ta na, isip usa ka community. Dili na siya prayer sa pare, kundi prayer na to. Nga unta, dad-unta sa Ginoo ngadto sa kagawasan. Kung unsa ta ganihang alas 2, may unta alas 3, paggawas nato, timailhan nga murag naanay kagawasan, murag wala nay sala. Gipasaylo na ta sa atong sala, ug maningkamo ta nga mupanaw padung gyud sa kahingpit sa atong pagkatao nga balaan. Timan-an nato nga ang balaan, holiness, ang pagka-holy, gikan gihapon sa Ginoo. Dili ta makapalit og holiness. Bisan pag maghug ta diya og pila ka libo at tubangan ni Santo Niño, di gyud ta mahimong santo o balaan. Kung dili, dawato nato si Kristo, paminaw nato ang iyang mga pagtulunan ug atong sayran unsaon nato pagsunod kining mga pagtulunan ni Kristo aron sa atong nakatunan kita makabaton og maayong pamatasan, maayong panghuna-huna, munay gingon transformation, conversion diha ni Kristo. Atong lawas ug kalag, atong espiritu mausab unta diha ang Kristo. Kay kita mga binunyagan, kita midawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Isip usa ka katilingban nga gitawag sa Dios nga mupanaw gikan sa pagkaulipon sa mga sala, gikan sa pagkaulipon sa mga dautan. Pankaron gitawag kita sa Ginoo o gihatag niya ang iyang bugtong anak aron atong kalanon, atong mga katumanan sa atong tinguha dinhi sa kalibutan nga unta kita mabalaan. Hinaot pa unta mga igsoon ay naggawas nato sa simbahan atong paminawon ang mga pulong ni Jesus nga atong gidawat dinhi sa komunyon. Sa atong paggawas, atong gidala si Kristo ug makita unta sa atong mga silingan, sa atong mga isig katao nga kita nausab diha sa mga pagtulunan ni Kristo ug iyang kinabuhi nga gihatag diri kanato. Palihog manindog. Nagatuo ako sa Dios, samahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamton sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Dios mihatag kanato sa iyang anak ang pan sa kinabuhi. Magampo kita karon nga ang Dios maghatag kanato sa grasya nga atong gikinahanglan pinaagi ni Kristo diha sa pag-ingon, Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Amahan, sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong epektibong ilhanan sa dalan, paingon sa walay katapusang kalipay, ug sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga pinaagi sa ilang pagsalikway sa kabangis, agig paghusay sa mga kasungian, ang mga kanasuran, makabaton og tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo.
Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mupakanaog og mga pulisiya nga kanunay manalipod sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga diha sa ilang panginahanglan, ang gugma ni Kristo, muhupay sa mga masakiton, sa mga nabugatan sa ilang mga kalisdanan, ug sa mga naguol, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, makasulod na sa puloy-anan, nga giandam sa Ginoo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. O Dios, sa mga mahan, gipadala mo ang imong anak nga gipakatao sa dulaang Birheng Maria. Matinud-anon ta kaming mutubag sa imong pulong, sa ingon amo siyang mapaila ngadto sa kalibutan, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon, magampo ka maron ng akog ang inyong sakripisyo. Dawaton nunta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santo sa kining mga gasa, ug itugot nga ang among mga espirituhanong nga sakripisyo, mahimo kanamo nga gasa nga walay tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaog sab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matang. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab balik kanimo diha sa himaya. Giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdaig. Santos gid ka Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagita po sa panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Niya misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon ug pagwanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa. Ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Hinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Sa
Ginoong Hesu Kristo, nagyon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala. Dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw ug kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kani. Makita ta ang pag-inigsunay. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-o mga binuhat. O gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, ug dad-a, ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bendisyon sa kimanan sa debosyon. Magampo kita, Amahan sa langit. Nagaday kami kanimo tungod kay imo gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyone kining mga kahimanan sa debosyon. Ug tudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdong nga pagampo. Himo Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayeg ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kani, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Halad na ang misa, dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.